Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Asa gikan ang Hesus Nazareno sa Quiapo. Ang hulagway nga gidayeg karon sa milyon-milyong deboto. Dili gyud ni gikan sa Pilipinas. Kini gikan sa Mexico. Gidala sa mga Agustino niadtong 1606 sakay sa galyon nga San Diego. Ang hulagway nagpakita kang Hesus nga nagpasan sa krus. Usa ka hulagway sa nagantos nga manluluwas nga duol kaayo sa kasinatian sa katawhan. Daghan usab nangutana nganong itom ang Nazareno. Adunay duha ka kasagaran nga pagsaysay ani. Ang usa ka istorya nag-ingon nga nasunog ang barko nga nagdala sa hulagway ug tungod sa aso ug sa kalayo na itom ang kahoy. Ang lain nga pagsaysay nag-ingon nga kini hinimo sa usa ka kahoy nga natural nga mangitom sa paglabay sa panahon. Apan labaw pa sa kolor nganong daghan man gyud mangadto sa Quiapo. Tungod kay sa Nazareno ang mga tao nakakita og Dios nga wala mahadlok mo sinati sa kasakit sa tao. Dios nga nagpas-an, nagantos og naglakaw uban sa mga kabus, sa mga makasasala, sa mga masakiton. Kini nga hulagway sa Dios nga duol sa masakiton ug mga gisalikway aron matuman ang kaluwasan sa iyang katawhan. Kini mauusab ang hulagway nga atong makita sa ebanghelyo karon. Sa istorya sa pag-ayo sa usa ka sanglahon, gipadayag ni Jesus ang iyang kasing-kasing. Usa ka Dios nga dili mahadlok muhikap sa giingon sa mga tawo nga hugaw aron lang mahatagan og kaayuhan ang tawong gisalikway. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus walay kahadlok nga muduol sa mga sinalikway. Ang ebanghelyo nag-ingon, Jesus stretched out his hand, touched him and said, I will do it, be made clean. Luke 5:13. Gituyod ni Jesus ang iyang kamot, gihikap siya og mingon, buot ko, mamaayo ka. Ang sanlahon sa panahon ni Jesus, giisip na sila nga hugaw. Dili lang pisikal nga hugaw, kundi giisip sila nga naay sikreto nga mga sala nga maingon ta immoral diha sa ilang relasyon sa Dios ug sinalikway sad sila sa katilingban. Kini mga tawhana wala ni sila gitugutan nga mugunit ni kinsa, mutambong sa pagsimba o makig-uban sa komunidad. Ang pinakakatingalahan dili lang nga giayon ni Jesus ang sanglahon, kundi dili nga gihikap pa jud niya kini. Sa balaod, ang muhikap sa sanglahon mahimong hugaw sad. Apan kang Jesus dili ang kahugaw ang nitapot niya. Hinuon ang grasya ni gawas diha kaniya. Gipakita ani niya nga ang grasya sa Dios mas gamhanan kaysa sala ug sa sakit. Daghan gihapon karon sa atong katilingban ang mga sanglahon. Dili na sa panit kundi dili tungod sa kahinta nga nahiagom sila sama sa mga giingon ta mga na gumon sa addiction, mga binilanggo, mga walay nahot sa kinabuhi, mga adunay sakit sa panghuna-huna. Usahay sama sa uban sa panahon ni Jesus, masayo nato silang likayan kaysa duulan. Apan ang ebanghelyo nagtawag ka nato nga mahimong kamot ni Kristo nga mutandog ug muayo. Gitawag ang simbahan nga mahimong balay sa amahan nga kanunay bukas ang mga pultahan. Si Jesus walay kahadlok nga muduol sa mga sinalikway. Ikaduhang punto, ang pag-ayo nga gihatag ni Jesus nagtangag og bag-ong kinabuhi og responsibilidad. Dili lang pisikal nga pag-ayo ang gihatag ni Jesus. Iyang gipasiguli ang sanglahon sa komunidad ug sa iyang relihiyosong katilingban. Ang sugo ni Jesus nga muadto sa pari nagpasabot nga ang milagro dili lang personal nga kasinatian kundi dili usa ka testimony
testimonya diha sa komunidad. Ang naayo gitawag usab sa pagtuman sa balaod o sa pagpasalamat sa Dios. Ang grasya kanunay magdala og kausaban sa kinabuhi. Kung kita nakasinati og kaayo, pisikal, emotional, spiritual, gitawag usab kita sa responsibilidad. Ang grasya dili para itago, kini para ipakita pinaagi sa bag-ong kinabuhi, bag-ong relasyon o bag-ong direksyon. Ang pag-ayo nga wala mag-usab sa kinabuhi, mahimong sayang nga grasya. Ang ebanghelyo usab nag-ingon, the more he told them not to, the more they proclaimed it. Luke 5:15. Bisan pa sa iyang pahimangno, ni samot hinuon ang ilang pagpadayag niini. Ang kaayo sa Dios, lisod kaayo itago. Kung tinuod ang grasya, kini mudagayday ug moabot yun sa uban. Ang pag-ayo nga gihatag ni Hesus nagtangag og bag-ong kinabuhi og responsibilidad. Story time. Usa sa mga nailhang lugar alang sa mga sanglahon dinhi sa Pilipinas mao ang San Lazaro Hospital. Kini gitukod niadtong 1578 sa mga paring Franciscano isip Hospital de San Lazaro aron moatiman sa mga sanglahon ug mga adunay makatakod nga sakit. Sa panahon nga ang sangla gikahadlukan og gilikayan, adunay mga relihiyoso nga mipili nga mupuyo uban sa mga masakiton. Ang ngalan nga San Lazaro dili pud aksidente nga pangalan. Si Lazaro sa Biblia mao ang kabus nga puno sa mga hubag, nuka, samad ug mga gikonsiderar kini sila nga gipasagdan sa katilingban. Ang ospital nahimong timaan nga ang simbahan sa pagsunod kang Kristo dili mo likay sa sakit ug sa hugaw kundi magserbisyo sa mga labing ubos. Hangtod karon ang San Lazaro Hospital ana gihapon isip sentro sa pag-atiman sa mga sakit nga usahay gikahadlukan sa kadaghanan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, giimbitar kita nga mangutana kinsa man ang akong gilikayan tungod kay lisod, tungod kay samok o makuyawan mo duolon. Ang ebanghelyo nagtawag kanato nga mutan-aw kanunay sa dignidad sa tao. Atong hinumduman nga dili tanan makatukod og ospital apan kitang tanan makahatag og kahigayunan sa pag-ayo pinaagi sa pagdawat, sa pagpaminaw o pagpakita og kaluoy. Ang gamay nga paghikap sa gugma mahimong dakong milagro sa kinabuhi sa uban. O kay kapistahan man sad sa Hesus Nazareno sa Quiapo karong adlaw, hinaot nga sa matag higayon nga kita mutan-aw sa Nazareno o maminaw sa ebanghelyo, kita usab mutugot nga matandog sa grasya sa Dios. Ug hinaot nga sama kang Kristo kita mahimong kamot nga moayo o kasing-kasing nga puno sa kaluoy sa tanan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.